may tuhan sugoon. Oy, lugaya po tao sugog sunan god. Oy, bawag paling-aling kasi mangubrak sudan ko berkado. Pati lugaya, mangibot lu taanig kuan be. Ilo. Ay tuhanan nila maabutan ni siya na koron. Bantay lang gini na koron. Ilo ko gitayan naman ilok taon ay. Ato nilipyuhan kay ang naon na to murag apple nga puji ga pula-pula. Pero tuhanan rin maabutin tuhanan ron ako. Bantay lang gini na koron kay nagpasalig-salig na siya kasi ako mangumpra. Siya ko naman itong soda. Itong soda sa gabihin na. At tadi yun ako giling kubati ni rumabot ni ron. Tinugaya, magkuprahon. Kadang lang matang listahan. Pati matugaya nung abot tinoon. Kasi kuprahon ito niya. Asan ko ito mapit-apit. Sigurado sure yung kunin niya. Hapit na puguro ito kuanan. Nagkuha na puguro ito stock niya sa DTXP Barimati. Bantay lang na ako rin tinugaya. Lahat! Yung bata. Lahat! Oh, karoon naman lagi ka. Sige, Brad mo! Nangibot ko ano akong ilo karon. Kuha di ko kabalot. Tingala ko nga murag manguhit na ako kung balibos-balib. Kahunglawan po niyo mo yung ano dyan pagkangipot sa lamisa. Hindi, kung ano ka lang. Ayaw na sa lamisa kaya ka na. Amo yate ko artihan ilo. Puso, lugawan. Ano, umumpra kong kwado. Prutas o, para ni mo. O kayo, kay palit ako ng prutas. Ana yun. Kabaw na malay ka mangumpra lagi. O, na, palit ko kaning manang manok, kaning kuhan baboy. O kana, may kayo palit ka na. O, butika para... Nya, unsa may itong tuon? Magluto-luto ako. Kung sakit klaseng luto, kayo ni mong giubrahong gani. Kaya si pagibot na, magkuhan na ni mo. Habak mo pagkakuhan. Kamu yate mo kayo. Kawa na ka na koron. Sige, mo ka lang sa magkuhan ako Di ba nihuga ako buhok? Kay pareha man nagkulot pa sa kong buhok. Bukaw ka gunagot. O, kung tinag-asa o mo. Tingala kung gilok na kayo mo rin nagbanguhi. Kinapa tinag-asa o. Sige, sige. Di ba? Unsa may mga tuon? Di mo ano. Kita po ni tao, no? Mataka na magkaglarot, ay! Hindi ka magkagiragod. Sumbulong ka noon eh. Usay mo lutoon! Usay mo lutoon! Be, kabaw ka maluto? Uy, sumbulong ka noon. Kanong sarap ang kanang kabaw luto? Ay! Unsa na yun? Unsa na yun, brady mo? Di mo mas. Ay, di na bawa na! Usay mo lutoon? Kabalo ka maluto? Luto ka noon po. Kanong sarap ang kabalo og luto? Atong man akong kaon. Sumbulong ka noon eh. Kung magluto ka adobo, unsay angay buhaton? Alam ka, maghiwag lang mas. Saan eh? Maghiwag ako. Di ba? Unsay una ilunod ba? Unsay ilunod unas ka ha? Sige mo, pumuntahan na. Ay, ang magluto lang ko. Ang ilunod, di ba ang manok? Una, ang manok. Lagi! Di ka ako! Magluto ka adobo, mag-isa og lamas una. Dili kay ang amanog iuna luno, di ka kabalo. Ang manok, importante. Magkano ng manok. Lutuon mo, di ba siya una? Kay manok, may kanon. Di na lamas. Ay naunsa! Mo, ikay ka rin manluto, kawa na lami! Sa'yo luto ang unang manok! Pagluto ka adobo, gisa ang aos o bumbay una! Gisa na gisa! Di na ka ba lumuluto? Di ko na maluto. Kabalo ko maluto, oy. Linggo na lang kakauyan sa luto. Kailangan ko luto. Lain na siya. Kaya nga napag-international na yung lutuan. Kaya una ako nila. Namion ka ni maghiwag lamas, oh. Ay di na ako! Di na ako sa luto! Ay di ko bala mo yan! Ay ikaw na na! Ikaw mo putasan ay! Di na ka ba lumuluto? Andikin sa kanil sa tisay, nakit mo, nagjaman nila wala! Why, sarado nito. Sunog ka noon. Naunsa, may tao ni siya importante kay to. Ay sige na lang! Kaon na ko ni prutas, kinalimot magkaka! Unsa na pagluto, di ba? Patubra. Ikaw kasi yung pagpuntahan na ikaw yung niluto na rin. Hindi mo kung magpapot ko naman makuha na. Di na ako ka kabalo mo luto, ka! Meron ko kasi kaon ko, nagtry luto! Sige, yo, baba. Nga masugot ka, ikay luto, ikay pagkaon! Pre, ikay luto, ikay kaon! Dapat tilawan mo ni mo kung luto. Kaya para magkakawan mo ni mo sa kalami kung luto. Sunog ka noon. Sigaw sa ako, pag tilaw na ko na mong nilutuan, di ba kabalo? Di ba na ako? Ikaw na niluto. Sunog ka noon. Ikay luto, lakat ito! Kung barkada eh. Oh, barkada na po! Aton ko barkada! Ibawa na siya sa barkada! Aton mo barkada! Pagbalag ko na! Magdalan ko barkada eh! Yung matawaran ni dili, yung pusen tawaran eh! Na, ito barkada! Huwag kayo ibita mo! Ano? Why, get him